Kung taga-govgen ka, nasayod ka ba? Nangita ka ba car wash nga tagpisura? Self-service ug makabuot ka sa imong buot itaga. Dili alang nahimutang sa unahan sa Montserrat Catholic Church. Kung padulong kag Tibanban, lingi lang sa left. Kung padulong kag south, lingi lang sa right. Kung nasayod ba mo, pwede sab ka mo tagak 5, 10 o 20. Pero kung dos ra imong kwarta, pwede ra kaayo na. Usog ang pressure sa tubig, dili ka maalkansi sa sinsilyo nga imong igasto. Dili ka magmahal kay makaparking man og tarong ang imong car o motor. Pwede ka mo tagak sa sabon o pwede pod sa tubig. Maong sa mga naay motor o car ba ka ha? Tarungan niyog amping ang inyong mga sakyanan. Kay mas maayo man sab nga makintab og sinaw ang atong sakyanan. Ilabi na kung mag-date mong duha. Mas maayo gyud nga sinaw kang motor ba. Open ni sila buntag hantod hapon. Plus pwede ra nimo i-post ang gitagak nimo nga sensilyo. Hala, pwede day na diri. Aw, pwede kaayo. Maong di ka maalkansi. Maong sa imong pag